Hapit na kong birthday. Masa kong bato na niya si Papa o may kwarta? Ako gulo to si Papa. Napa ka rin kwarta si Papa, no? Oo man, nahalin ang mga lubi. Suwayan lang ako ba ito? Tay, nabaka ni kwarta sa Papa ron nga grabe nga wana. Punos juta. Nabaka ni hikay akong birthday. Pero sure, akong sure ron ako to sa Papa. Matay. Himala sa mga adlaw. Kabawang may tanong ang uma. Nayandak pag ako. Spitas kong hawak eh. Bibi, barog ko na ko. Ito eh. Grabe ni lugar dere eh. Tungos yuta. Dangog kayo. Suwayan na tagilat. Dan nih, naos ko bit. Jadi kan indot naman adto sa bambu Paris. Ay, indot to mga bambu. Dah, kung migom na di nga nagikan. Uy, migo. Musta naman? Okay lah, ikaw din migo. Musta naman? Medyo dili gid okay migo kay si Papa, uy kwarta niya hapit ng birthday siyang bagong anak. Guwapo, nagkayamukat manggay na imnaw. Naway pa. Wa mi ko naway sa imo nga imong mata bisag buntag na katugon niya pud. Ay sa. Di lang ta magaway migo. Lain pa yato. Di hindi kagagan migo. Adto mi sa sikat na bambu Paris. Bambu Paris? Nagsusulod mi adto sa among mga barkada. Nindot niya, Sikat nindot. kayo na bambu Paris? Nindot kayo? Mo din akong buhatos kung birthday ko. Ako to yung sa Papa. Sige migo. Nagdali ko kay ako ato sa Papa kay basi mga tumiig birthday nako. Sige aris ko. Ako din sila magloko di ay. No. Naliwala niya ako dahil sa'yo. Na kaniyang maririnig, ito na ang uling tingin na dati siyang kilir-kilig. Ito na ang huling araw, sa mga yakap ko't halik. Ito na. Nawala na ng saysay ang pagmamahal. Ba? Masa mana? Siya problema? Ano sa ito kong birthday ba? Ugma. Ano day? Paganahan ta ko musuroy sa sikat na kawayanan. Aray kawayanan nga sikat karon nga. Sa akong pakibaw nak ang kawayanan kadlukan kina karon. Na pinagabidagan kina tiyanak gidak. Tiyanak? Dili man pa. Kanang sikat kay karon nga gitawag nagbambu Paris ba? Sige nak. Isuroy ti kay nag-birthday nimo. Nga pag binutan lagi. Kay isuroy ti kay nag-birthday nimo. Sige. Pangahoy dito kay ugma birthday na nimo mga dito na ta. Ugma pun. Uy, kapoy bi anak ko eh. Napugoy lakaw, nilador pa misa kong migo. Karon? Sige ba, lakaw sa ko kay nagawa to kong migo sa kamanggahan. Istim na kung anak.
Basig siguon ako pagpangahod, di gid masugot. Mahal lang sa birthday, kusog kay mongyo kay makiglaag og Bamba Fires. Bantay lang ka og yung birthday nimo. The next day. Saan ba yung papa na eh? Birthday na meron ako, buntag na. May dress papa na eh? Ito pa. Pa. Pa, bangon na pa. Sinikalimot ka, birthday na ba na ako karoon? Mga ito na ta. Asa mo dito na? Saan ka pang sikat may kawain na? Oo, di makalimot mo ko na. Yan, nakainis na ka. Mag-inis pa. Sige, pag-ilis sa kay mga tayo natutulog taon. Yes, sige pa, mag-inis na ko. Pantay kagugtay ko anis chicks yun. Grabe, katisoy naman yung taon eh. Prabuyag lang, prabuyag. Buntag na warong dako. Okay siguro na yan. Murag si Kwan. Si Apolinario Benigno. Ah. Tay, mana kong ilis. Sus, Ginoo nak. Nabayot naman yung taon ka na ko eh. Pag-ilis dito ka lang. Parang katong jag ni mga Kwan. Jag ni mga t-shirt. Daghan ba yung chicks dito nak. Katong kanin mo ha, katong kanin mo ba itong sky sa itong t-shirt ni mo, basta katong nindot kayo ni mo nga t-shirt, pag-ilis ito. Samtang katay kanindot ng taan eh. Sige na kay. Saan is tatay? Nindot na ang takay niya kong purma. Ay. Ilis ang tag-ahatan eh. Jag ko no, jag nga na sky. Saan ko na jag ka? Jag pa na pa sky. Ah! Dato. Ready, ay. Gini. May uso ka rin nun? Ay, kwan? Ay, fly pikas? Fly buslot? Gini, nindot ka ni. Muni bagong uso ka rin, dito lagi na ka-famous rin. Dito na ka 1,000 ng hearts rin. Ah. Bruh. Ah. Bungkag na bumbo. Kena. Tay, asam ka tay? Okay na ni tay? Tubang taro na, tubang ko rin. Asa man? Uy! Kaya tay, okay na tay? Okay kayo na. Di ba ata, gini mas kuhaan ako eh. Asa ko yung pinisina? Indot yung kayo na? Mau, gini bang bitan ako gingon ganyan nga pag-ilis ang nindot nga sinina. Mo gini style ka ron, lawa, pino. Nindot kayo, trubang sa kanindot jeans na ba? Play minutes, Oo. play kapikas, Nindot play kayo tanawon din. ang muslot. Hindi, nakibawa na ko sa doon. Sa may daron ako tay? Pagkuwag sundang dito. Sundang? Gusto mo pagkagustuhan ng sticks ko pa nga. Madlok na sila kay padalhon mo noong ko ni mong sundang. Sus, anak. Di na nataka nga mahadlok gid ko basta tiyanak ng istoryahan labi nagkawayanan. Kabalaro ba ka basta na kay kawayanan? Takan kay milagong may tabo. May na magdalag kag sundang kay atay pang dipinsa niya o magkinaunsa. Ay mao batay. Bright tagis yung tatay kanang utok naguna na ba? Advanced mindset kayo? Mindset? Di tayo kwaw na kung sundang. A few moments later. Ay, salamat nakatog yung ko. Sikat ni kawayanan. Tara tay. Ato na tatay.
Tay. Murag hapit naman ta maabot sa katong sikat ng kawanan tay. Una bitaw ni nak. Mo ni akong gingon si mga bamboo forest. Sa di bamboo forest nimo day? Tanawa ra. Wadi ko na sayo. Mauna din ni siya day. Oo. CCTV picture din ako tay. Dili lang napita ako. Sige nak. Sige. Kita ro man nak. Ato na ito pa sa kiso. Ah, ini betul. Sab. Ada. Biar aku lebih. Dia. Mga kay bamboo forest na ba ni? Na, indutag ko wala kay. Hindi na nagsuot tayo. Kasi siya bate yung kita gay. Apis ako sa ibutan sunat. Tala dia. Sige. Oh dia. Sige depan. Si ato ba bang profile ni sa Facebook ug ato i-camera? 1 2 3 start. Diri na putay. Diri. Asa mo tatay? Patay, asa krus papa? Pansanak. Huwag ta magkalis papa. Asa ka to? Sugod na ko pa picture ganyan pag atubangan ako na wag tang man. Wala ba kung mga labotin nyo ha? Nangahirabi ako. Para pagkintaan ko na ilabot. Tay, ikaw na tay? Ay sigabuan na tay, tigbason ka ron. Huwag ko mga ilabot. Ay sigabuan na, nangahirabi ako direk. Huwag ko mga ilabot. Ngahoy ram ta kung ano ilam ko labdan. Tay nagi sanak. No. Ngahoy dyan. Run. So, what's up mga ka-Jimsog? Sam! So, welcome to our new video from Jimsog TV. Shoutout dahil kang Jiho Mauas Olivar o kang Sid Pacanya. Shout out sa kang Marco Calvo. Thank you bro. Shoutout po pala ka, Kat De Leon! So, shoutout po sa tanang barangay official sa Manyo. Og sa SK Chairman, Sherwin. Then sa tanang Tagaguanon o sakop sa San Remio. So, follow na kamo guys. I-check na ang notification bell. Nya, subscribe na para maka-follow. Then like sa mong page. Nya, Like share na and po. share! Don't forget to share. Para managhan ang atong kuan guys, supporter guys. So, kana nagtanaw dira, support na mo guys. So, what's up? Bye! Tay. Medyo dili gid okay migo. Kay si Papo yung kwarta niya, happy na kong birthday. Lain pa yato migo. Agoy nako. Ay, ito naman. Layat na lang ba? Layat. Kitan. Ganta, sumpay atong sa tayo, sampay si ganta. Dik, doon na sa sigas ko. Ilan. Okay.